All right, once again, have a nice day. How are you doing? Sa atong pagtimbaya, sa atong amahan sa lalawigan, iyahag yung mga pagmando, iyahag yung mga kining desisyon o plano kung unsay pamaagi, no? Masiguro nga kining mga bakwit na to, ang mga mas labing napiktuhan sa linog, matagaan gyud og ayuda sa gobyerno. Sila gitong mas labing priority. Maunay panigurado sa atong aman sa lalawigan, maayong buntag si Mo de Agob, Governor Douglas Cagacer. Good morning. Inubanan sa iyahang anak ang atong walay laing vice gobernador Mark Douglas the 4th Chan Cagas. Sa atong kongresista, kone ang ato ang ginakuyugan diyan sa Matagadlaw. Aron masigurado nga katong angayang matagaan, katong labaw nga mas labaw pasabaw nga nanginahanglan, bakwit ang mahatagan first priority. Matagaan ini mga hinabang sa gobyerno, mao nang naagi na kanunay sa distribution. Kauban sa PSWD, good morning sa mga taga-PSWD, mga staff, especially ni Ma'am Geraldine Lano, ang PSWD officer. O gingon manusab sa PDRRMO, Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, sa pagpanguna din ang naan ni Sir Tuping. May buntag sa inyo, Adya. Siya. Hello, sir. Okay, sir. Okay. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Pero, na-decision na sa gento nga, nagpanahan ng pagsagula sa Corporation Council. Na ginahanglan yung panabang yapon. Panabang yapon. Tagaan yapon. Tagaan yapon. O na nag-organize yung na-inti para maghapan sa mga yes, sir. Oh. However, yes, sir. Oo, mag-tent lang, mag-tent. Oo. Nawala ang upan sa grupo. Yes, sir. So, So, na kay gipili ani sir nga maoy mag-lead or officer aning bagong team ngay mo ang gihimo, sir? Yes. Para tutukan nila katong bisan katong dili mga bakwit pero matagaan gihapon. Okay, sir. All right. Yes, go. Okay, kagahapon mga upat ka barangay Mangob sa Bansalan. Okay.
Ang medical mission. So kung asa tong mga kaning tent city nga ginatawag ko, dito na siya ang medical mission. Yes, oo. Ah, kanindo to. Okay, sir. Yes, go. Okay. Daghan salamat, Governor Douglas Cagas, mga igala, atong ama sa lawigan. Salamat sa pagtawag, sir. Governor Dudo Cagas. Okay. Ah, usan eh, no? Wako kabaluan eh, pero karon pag yun ko nakahibalo, may kayo ni nga ito ang nasairan karon since mo ni nga itong gisgutan ang way, no, sa pag-distribute ni nga ito ang mga relief goods, no? Doon na de, gihimo karon niya bago nga team si Governor Douglas Cagas. Ay anduha ka mga opisina nga naglihok yun ane, ang PSWD o ang PDRRMC. So naghimo karon si Gob og bag-o og laing team para mauni ang mututok sa katong mga kaigsuonan nato nga apektado pod kita man tanan apektado. Pero katong apektado nga wala ni bakwit. Okay? Pero naa may gilinog nga sadyang gilinog lang yod. Wala man kayoy nahitabo sa ilahang balay, no, labi na tong mga kahoy nya ligpon yung pagkahimo, and then katong dili dos andanas, bisan katong dos andanas nya wala gyud, no, puriya buyag ang ilahang panimalay. So katoto sila tong magpasalamat na lang sa Dios. So dili na lang mangayo, no, kay igahin na lang nato sa atong mga kaigsoon ng uban nga nagpait gyud, no, especially mga bakwit. Pero sa gikaingon ni Go nga na ay dili bakwit, pero nagkinahanglan gihapon og ayuda sa gobyerno sa matong giingon ni sir nga nagtent diha sa gawa sa ilang balay, kay walay kasiguruhan ang ilang balay na naay mga cracks, no, nagtatakilid na. Okay? So katoto sila mo itutukan sa bag-o nga himo karon ni Gob nga team para sa pagtutok usab atong dili mga bakwit, pero nagkinahanglan og tabang mo nang mahatagan sila karon. Klaro ta diha. Kay sa wala pa man gud nga gihimo sa gobernador nga team ang katong mga bakwit, moto sila'y priority. Of course, kung kinsa magutong bakwit, but pasabot, wala gito sila'y kapuy-an. Kay kung okay lang imong balay, ngano kung mag-antos ka diha sa evacuation center or kana sa tent city nga ginatawag, nga kaigang diha, di ba? Ngano kung mag-antos ka diha? But pasabot, wala na sila'y kapuy-an. Posible ilang mga balay nagupok. Posible ilang mga balay di na gyud mapusla, nahugno na gyud ba, nahulmak, ang subay tawag ana, nahugno, nahulmak. Oh, wa na gyud. Imagina daw kung maggasto ka sa imong balay, pareha ato na interview na mo diha sa Bandera Balabago. Kigastuhan niya ang balay og kapin na 400 mil. Usa siya ka mag-uuma. Pila ka tuig niya nang gi pundar ng iyahang konkrito nga balay di sa Balabag. O niya gubon lag pila ka segundo sa linog. Bakwit sila. O so may batio ni mo ana, di ba pwede paita? So sila to mas labaw nga angayang matabangan o mahatagan. First priority ba? Sa gobyerno. Butang nga masabtan sa itong mga kaigsuonan niya nalinugan nga kanang dili man kayo ing ana sa Manila ang atong nasinati. Alangan naman mo dawat ta niya ang inay nga ilaha unta to padulong niya kita nga wala kay tan apektuhan, sige tag pangayo ana. Niya masuko pagyunta dita kasabot.
Kay ang gusto sa gobyerno nga unahon gitong mga bakwit, kay mao manay mas labi nang inahanglan lagi. Okay? Mo nay ko ano pamaagi? Mo nay gihimo sa pagdistribute sa mga relief goods. Pero ang good news karong buntaga, mga bay, kay may gyud kay nakatawag si governor, naghimo day siyag team para pod sa inyo katong mga napiktuhan, nalinugan pod niya. Diha na lang natulog sa gawa silang balay, nagtrapa lang sila diha pero wa sila na mag-quit. Naapoy para ninyo, naanay gihimo nga team si Gob para sa mga sama ni ana. Good news. Mag-iskot nag-aper bala sa magsaysay, no? Katong nailang slide sa kabuhuan, sityo kabuhuan, nga gilan slide tong mga nag-repair lang daw sa ilahang tuburan sa tubig. Oh, dito maguna sa bukirang bahin sa sityo kabuhuan sa barangay Aper Bala. Mga unom sila kabuk dito magpariente nga ang linya silang tubig ilang ayuhon. Katong pitsa 29-31, medyo nakalimutan, no? Nga paglinog. At ang dimalasa, mga bay, kay dito gitpun sila naabtan sa landslide. Ang katong survivor nga si Atik ang apelido, kung ni Big Bro pa, dili ni Atik atong historian. Apelido ning Atik, ha, si Ison Atik, 29 anyos. Survivor siya. Matod pa niya, nakita niya ang iyang mga uyuan nga natabunan, nahug na dito sa ilalom, natabunan na itong mga bato, mga yuta o mga truso. Nakainom daw siya, ang nakaigo daw sa iyang tiil, truso. Nagikan sa taas na bahin sa bundok. Natabunan na siya yuta. Matod pa niya, wa pa siya ipamahaw atong mga orasa. Gilinog sila. Wa naging sila kataguan. Wa sila kagunitan. Wa sila kataguan. Bisan pag usa ka kamayang laki, di ka makaunahuna og save sa imong kauban kay mismo imong kagalingon, di ni mo kayang luwason at the time. Liman mo na nalubong na siya, naana ang iyahang kuan, kanang binhod na daw kay iyahang kuan, murag paminaw niya, based sa itong interview, dili na niya malihok iyahang mga lawas ba, mura nagnamanhid na ba. Nga nakaingon na siya, ako nang itugyan sa Ginoo akong kinabuhi siya. taga-dughan na niya ang yuta. Taga-dughan na niya. Ni ulan pag yun, kay ulan-ulan man to. Alas 9 na sa buntag na itabo, di ba? Wa siya pamahaw. Naudto na lang. Nahapon na lang, hapit na alas 4 sa hapon. Sa iyang kagutom, nakakita siya dahon nga dool sa iya, ha? Iyang gikaon ang dahon nga naibalas sa iyang kagutom. Wa pag yun siya kadahon, naabot niya mga rescuer. Na-rescue pa siya dito kay uno man to sila kabuok. Duha kabuok patay. Katong usa, moto siya survivor, si Ison Atik. Then katong tulo mo'y nakababa. Katong tulo mo'y nangitag pamaaging rescuehon to sila. Ang duha, hangtod karon wa pag yun ma-rescue. Kay delikado, gyapon kay dito. Ingong ganito mga kuan, mga tagtungod sa katong mga nalubong sa landslide, ilan na lang gidong dawaton kung maugyod na pagtugot na diha na lang yun na sila ilubong, adito na lang gidong to ilubong na lang nila sa yuta sa landslide. Wala na may musukol, pwede man na yung delikaduha to dito. Lisod kayo, rescuehon ba? Bisang pag mga rescuer, kung maabtan ka, wag yun kay swerte, wag yun may laki, bisa pag sakto kag training. Wamang yun kay magunitan. Pero siguro, studyuhan, studyuhan yung sakto, makuha rin ko. Anyways, balikan na to.
Kay sa Upper Bala, pagbisita ni Congresswoman Didi Cagas dito mismo kang Aison Atik, katong survivor sa landslide, bisita siya aning adlawa, nibalik na yon pagkaugma, gidal-an og wheelchair. Kay para maguroy-guroy siya sa iyang asawa, magalangap siya sa sariwang hangin, siguro dili kay siya magsakit. Kaya mupirminti kaya diya sulod sa tent, magsakit, masiguro ka, pwede kinita. Di ka kalanghap og mga sariwang hangin, dili man siya katindog. Alangan naman, alsahon ni mong bangko, wheelchair yun ang pinakadabis. Sanglit mo po na yung request ni Aison Atik og sa iyang asawa. Dalhan na yun ni Congresswoman Cagas og wheelchair pagkaugma. Yan nilang kay kana. Gihatod pagyod dito sa SPMC kay tanawon ng iyang bunog sa paa, sa iyang tiil o sa iyang lawas. Gidalag SPMC. Walay gasto tanan, of course, ang pamilya. Okay? Nag-isigot magutag Upper Bala na magoy ng andaring Upper Bala po daw, sir. Actually, katulong na media sa Upper Bala. Nagdala si Congresswoman Didi Cagas sa PSWD, sa PDR o mga relief goods gikan sa provincial government. Oh. Yang gawas ana sa pagbalik-balik pud ni Ma'am Didi didto, gidal-an pud niya ang mga bata o ang mga tigulang o init nga aros kaldo o bugnaw nga ice drop alang sa mga bakwit. Makita nimo sa mga bata ba, bisag na trauma sila, at least nakasmile sila ba? Kani bitong dako na kayong tabang sa imuha nga, nakaadto si Congresswoman dito, nailhan nila nga, mauna si Congresswoman, nagdala sa ato diri og init kayong aros kaldo, at least yung sikmura nila, yung gutom nilang sikmura, napawi.